Mayong adlaw, ako si Jess Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Dili na matingala si Davao City Mayor Rodrigo Duterte kung ugaling mobiya sa Liberal Party ang mga politiko sa Davao aron mosuporta sa iyang kandidatura sa pagkapresidente sa sunod tuig. Mao kini ang pamahayag ni Duterte human gikataho nga posibleng 80% sa mga politiko sa Mindanao ang mosuporta kang Duterte. Matod sa tigpamaba ni Duterte nga si Peter Lavinia nga wala kanila kung mukampi ang mga politiko kang Roxas o kang Binay o kang Po. Ang importante daw alang kanila mao ang mga constituents kay anaa kang Duterte. Sa Davao del Norte, daghang miyembro sa Liberal Party ang gingong nagduha-duha og endorsar ni Mar Roxas tungod kay daw nahadlok sila nga dili sila botaran sa ilang mga constituents kung moendorso sila og laing kandidato gawas ni Duterte. Sigon pa ni Davao del Norte Governor Rodolfo del Rosario, ang regional party chair sa Liberal Party nga ilang gilauman ang pagsuporta sa mga taga Mindanao ilabi na sa mga Davaoenyo ngadto kang Duterte human kini mideklara sa iyang kandidatura. Duha ka mga babaye ang gidakop sa kapulisan ni adtong Sabado human 250 ka putos sa gituohang shabu nga may balor nga 1.2 milyones pesos ang nasakmit sa ilang posisyon. Si Carla Bazar nga puwerteng gunit sa napo palang kaadlaw nga bata puwerteng hila sa diyang gidakop sa kapulisan kuyog ang iyang 18 nga ig-agaw nga si Remedios Cabardo. Ang duha mihimakak sa ilang kalabutan sa maong ilegal nga pagpamaligya og drugas diha sa Tangke, Talisay City. Matud pa ni Bazar nga usa lang siya kalabandera ug gilabay lang ang drugas sa ilang balay human nagkagubot na sa pagsulod sa kapulisan. Nakaikyas ang usa sa target sa kapulisan nga ginganlan og Ayan. Si Ayan mao giingong supplier ni Marlon Cantiga nga nadakpan sa sayupan didto sa Toledo City. Si Cantiga maoy mibutyag sa pangalan ni Ayan. Miangko ng kapulisan nga lisod manakop og drug personalities sa Barangay Tangke, Talisay tungod kay aduna kini sila network sa spotters nga nagdawat og 4,000 pesos matag buwan. Ang uban ni ining mga spotters daw mga tricycle drivers. Sila ang moalarma kung adunay magsing-abot na nga mga pulis. Misaka ngadto sa 21% ang kaso sa human immunodeficiency virus kung HIV sa buwan sa Oktubre karon tuiga kung ikumpara sa samang buwan sa miaging tuig. 651 ka mga kaso ang natala sa Oktubre 2015 kung ikumpara sa 537 ni adtong October 2014. Miabot na sa 6,552 ka mga individual gikan Enero hangtod Oktubre karon tuiga ang na-diagnose nga adunay HIV. 40% sa 651 ka mga kaso sa HIV sa Oktubre naggikan sa National Capital Region. Gisundan kini sa Calabarzon nga adunay 111 ka kaso kung 17%. Misunod ang Central Luzon, Central Visayas ug Davao Region. Adunay 153 ka mga kaso sa lain-laing parte sa nasod. Sa 651 ka mga kaso, sa sinta ang natalang ni-develop na ngadto sa acquired immunodeficiency syndrome kung AIDS, samtang 50 na ang namatay. Base sa dato sa DOH, 96% sa nasakit og HIV natakdan pinaagi sa sexual transmission. Kasagaran niini mao ang men having sex with men nga mitala og 542 ka mga kaso. Misunod ang injecting drug use ug mother to child nga transmission. May pasidaan ng DOH nga kung dili panghingusgan sa gobyerno ang kalihukan para mapugnan ang maong epidemic, posibleng moabot ngadto sa 133,000 ka mga kaso sa 2022. Ug maobserbahan ang World AIDS Day. Ang World Vision adunay mga kalihukan aron sa pagpahibaw kung saan paglikay ang HIV. Matag katapusan sa Nobyembre, gisaulog ang adlaw natawhan ni Andres Bonifacio. Karong adlaw mao ang ika-152 nga kasumaran sa iyang adlaw natawhan. Kinsa si Andres Bonifacio, Ania ang report. Wala. Ama ng katipunan. Andres Bonifacio, ama ng katipunan ba na siya? Ang kuan siya ang nipundok sa mga tao na kanang mo kontrol sa mga Espanyol para mas save ang country nato. Ano kalimot ko?
Di pa ako sure, pero I think kuan siya ka murag pinuno ng katipunan. Wala ko niya, pero okay ko kakuan siyang story. Si Andres Bonifacio mao ang giingong amahan sa Philippine Revolution tungod sa iyang pagtukod sa katipunan kon kataas-taasan kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan kon KKK. Siya ang numero 1 nakigbatok alang sa kagawasan sa Pilipinas sa pagpanakop sa mga Kastila. Gani siya ang gitawag nga unang presidente sa Pilipinas sa dili pa si Emilio Aguinaldo apan wala kini opisyal nga giila. Ang pagkaresponsable, pagkamalaumon, ang paghatag og balor sa trabaho, dili pag-usik-usik sa oras, makabayan ug mapahiubsanon mao ang mga maayong batasan ni Bonifacio nga angay natong hinumduman. Kung unsa man ang kagawasan nga atong natamasa karon tungod kini sa paningkamot sa atong mga katigulangan sama ni Bonifacio ug angay nato silang hinumduman ug tagaan og bili. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Sa una pa lang simana, nihali na ang album ni Adele nga 25 ngadto sa 3.38 million copies. Kini ang pinakataas ang usa pa lang kasimana ang sales records matud pa sa Nielsen Music. Base sa taho, ang 25 nga album ni Adele mao ang pirmerong album nga mihalin og kapin 3 million copies. Una pa lang nga semana base sa history sa Nielsen. Niadtong 2000 ang album nga No Strings Attached sa NSYNC mihalin og 2.4 milyones ka kopya. Sa pagkakaron ang 25 mao ang best-selling album of the year. Kini milupig sa 1.8 million copies sa kang Taylor Swift's nga 1989. Sa laing bahin, nagsubo ang mga supporters sa All-Filipina group ng Fourth Impact sa dihang natangtang sila sa X Factor UK competition ni adtong Domingo. Nagtabla apan ang Fourth Impact ug si Lauren Murray sa elimination. Duha sa mga hurado nga si Simon Cowell ug Cheryl Versini Fernandez ang mibutar sa Fourth Impact ug si Nick Grimshaw ug Brita Ora ang mibutar kang Murray. Sa dihang gipasa sa publiko ang pagbutar kinsa sa Fourth Impact ug kang Murray ang mitangtang diha na gianunsyo nga natapos na sa contest alang sa Fourth Impact. Masulugon ang grupo apan mapasalamaton lang gihapon sila sa ilang mga British fans. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa atong Christmas countdown, 25 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Ako si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type
My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!